Alis sa tagadali sa viral sa mahigala. Doon na to'y nag-wild dito. May gani kay natong nanaang mga pulis dito. Ilang gid ako pa man to, Nims. Pakita ko no, Nims. Be, gamay lang. Okay, kani. Masa may tawo? Nani audio ni? Dali Be, kani. Ano man siya? Nanumbag magpulis? Uy, dali Uy! Oh, itabangan mga gwardiya, mga pulis nga dito. Oh. So, naman sa ano man sa may nahitaboan niya? Ha? Uy, dali Dito ni nahitabo sa Bohol, day. Bohol din nahitabo. Oh, ato taraon mahigala ng mga pulis giunsan la pagpindaw ni asa ning gwardiya, ha? Oh. Sus Ginoo ko. Unsa pang kalakiha? Taliwa Jollibee sa Tawala Panglao. Bohol. Ang tourist police Panglao may nakakuha niya. Timingan nga na asa dito. So ilan ning Oh? Hawila yung tabangan. Unsa may nakaon na niya? Nikalit og sulod dito sa maong fast food chain nanumbag man. Lagi unsa man pindaon sa pulis. Kanaw tabangan. Wala ang gwardiya na may ni ko gunit. Unsa may nakaon ni tawhana? Dali ning gipugnan sa tourist police nga responde. Tara, tumba. Kalit ka na nga sulod si Jollibee. Yan, nag-wild. Isukol sa mga polis. Kuyawa. Timing kayo nga naasla dito mga kwan. Oh, natumba. Itabangan nila nag-wild. Oh. Pila ka buk nagtabangan eh. Tulo ka pulis o duha ka gwardiya. Kakusga na din yung tawhana. Oh? Nag-wild siya. Uy, dali Ngano mo siya may nakaonan niya mga higala? Sus Ginoo ko. Nada ko na ikakulian din eh. Nisud na dito mga higala. Gapuson na nisdul-dul ko maohon. Oy, padadi rin sa mental hospital o kung sa magaling. Kaya ron di makaamong sa uban ba? Tanaw, gisumbag ito ko sa kapolis. Oh, igawas. Ang guard mahigala may nagkuhan. Oh, ilan ang gikuhan? Oh, tulog ka mga polis na naaw niya. Nanumbag yun siya yun. Oh? Kinitawhan na nga nag-wild no dito sa Bohol, Panglao, Bohol. Nindot ka ba ning Panglao? Kaya nadiha mga higalang nindot ang beach sa Panglao day. Puti kay ng beach niya. No? Naadiha mahigala ng mga nindot nga mga resorts. No? Sinday kin galiniyag maglingaw-lingaw adto na sa Panglao gyud kasagaran. Kasamang Remark Pugoy, ha? Adtos Panglao luling hayaw. Bitaw. So, kining lalaki mahigala nag-wild sa usa ka fast food chain sa Panglao. Doon na day ko ni problema na pangisip ni. O niya, 35 anyos na nimong lalaki, gikan ni sa Burgos, Talibon, ang nagwala sod sa usa ka fast food chain. But before ana, hay man to nagbagtas pa to siya dong. Sawa pa ha? Mo ni ang gihimo. Asa man to? Nani siya ikuan? Naba ni audio or wala ra? Oo ni siya kaniyang. O kana. Okay. Mo na nagbagtas-bagtas? Ako itong Gikan Purok City. Pagpilmiro? Aluna. Mo ni nanghasi itong Jollibee gidakop. Nanumbag siya hapit sa kyanan no. Matabang rin sa kyanan ng sumbag. Tabang ni mo na. Oo. Murag na. O kana. Nanumbag siguro ning. Dili ka kulian day daan?
utok anay siguro. O ipanuhot siguro ni dako siguro. Nagkuhan man, tiniil mo lang yun, day. Tulo ni og luwag. Okay. So, matod pa sa ito nakuhang report. Sige. Sa ito nakuhang report, Mao ni siya kaniyang buntag. kini mong lalaki na ay doon ay kasaysayan sa problema sa pangisip. O bago lang na siya ni narehab. Agoy. Mao ni nanghasi itong Jollibee gidakop. Nawa nanumbag siya hapit sa kinan matabang rin sa kinan ng sumbag. Tabang ni mo na. Murag na lubag siguro ning utok anay siguro. O ipanuhot siguro ni dako siguro. So na problema na daan. Tulo ni og luwag. Gikan na rehab din siya. So na-discharge ni. Kaya na-confirm mga higala nga ang iyang history na rehab ni nya nawadaan is maayong pangisip day nadto pang Abril nya na rehab ni siya dito sa Dumaguete nya pagka June gibuhian mo na ning istoryaha mga sukin tig paminaw nya mo nang niso dito sa kuan usa ka fast food chain human na siya na rehab nga kuan human siya na rehab ni bakasyon siya dito sa Bohol day sus naon sa manghitabo mahigala kagubot ang mga tao dito tingali og kuan og bag-o na rehab ni wasig wa makatumal sa iyang maintenance nga tambal or baka mga higala kuan kini ni ang iya bang kuan ba kay lisod magay matandog na kinahanglan mag-atiman sa gid anak mga sukintig paminaw tanduguno na kini ko mga pulis ko ato tanawon ba ibalik ra ko dong ito primero dong ba gilibutan sa naitulog ka mga pulis mo mamalit ni mga pulis sa og kuan pagkaon sab dito na timingan naman ni nanood ni mga pulis mga tourist pulis no na timingan ni mga higala unya kini ni ang nanukmag ni kini ko usa gani ka pulis ko aton tan-awon pagsugod na kasama nim so sa magdahom nga mo kato usa kato usa kalma mo to magdahom nga manumbag gid ay Uy, dali ibukbok ang likod sa ka pulis lagi guro ipadong sa gawas. Kana sa sod. Uy, dali Ako sa ka pulis, gibuk ko. Bidag ko pa ni matabangin, no? May ginit kadaghan sila. Kamao ba manumbag ning tawhana? Kamao manumbag nga lig-on na baglawas para ba? Kuyawa. Lubatas mga kuan ay. Igawas na sir. Kagubo tao mga tao dito. Pusasan na dayon. So, ang iyang kauban na kuno mahigala, kung na bagong na rehab, unya dayon, nagbakasyon dito. Nagbakasyon mahigala sa Bohol. Aron kuno makarelax, ni check-in sa usa ka resort sa Panglao, kauban ang iyang live-in partner. Matod pa. Nada yung live-in partner day. Niya, moto nga, kinini ang niuli sa Dumaguete ang live-in partner, unya hinungdan nga nag-inusara na lang kini nga nag-check-in dito sa hotel. Basi na suko to nga gibiyaan day no sa iyang live-in partner. Kaya ka na ni na-rehab, pag mag-rehab, ni adto sa Bohol, ato tag Bohol, kaya daghamay matanaw dito sa Bohol. No? Naay Chocolate Hills dito, naay mga Tarsier dito, naay mga Panglao dito, nindot ang beach. Para paka-relax, no? So, kinani ang nag-check-in siya kauban sa live-in partner, pero ang live-in partner ni uli sa Dumaguete. So, pag uli sa Dumaguete, siya na nag-inusara. Basin og na tandog ng iyang utok na nga nagibiyaan siya. Straight to the point. Tandugunon man kay napabago pa ko nagawa sa rehab. Unya, kinani ang nagsugod ang iyang pagsamok-samok sa mga customers sod sa fast food chain, mga higala sukad adto. Nya tungod kay dili magpatuos gwardiya, nanawag og tabang ang restaurant sa tourist police. Mao na ang istoryaha day, Nasulod siya sa Jollibee, unya nagsamok-samok sa mga customers. Mao tong gibadlong siya sa guard. Unya wa man ni patuo, mao tong nanawag sila og tourist police. Pag abot sa tourist police nang hagis na siya dito.
Mao din ning hitabua mga kagalaan. So kita aos gwardiya murag og ato ning kanang siya ray mo badlong ani mao na ginibuhaton sa guarda. Tan-aw nimo mura og samok man nawag lang pulis daan kay murag labi pag di mo kaya nimo. Di tawag sa pulis pag abot nos tulo ka mga tourist police nagwild pag yung gihapon. Okay ni kung ano, ang usa ka pulis ko nabukbukan gud mga sukiting paminaw. Porbida ning tawhana, lig-on para maglawas man ang lisod kayo og kwan. Basi natandog ang utok anak pagbiya sa live-in partner or baka way makatumaras tambal. Naman ay mga maintenance nga matambal. So ati manuno na siya paggawas pag uli sa live-in partner wa sa na siguro nakapatumar or baka nakakaon may gala kanang mapasmuhan nag usa ka kananan day duha bida mutukar na mo na nga inani ti manunon gyud ibalik sa rehab ning tawhana kumaohon Straight to the point. Lisod man kayo mahigala og minana nga maglakaw-lakaw diha makaamong man sa uban. So pag abot sa mga pulis gihangyo siya kanang mga lalaki nga mugawa sa Jollibee dito sa Panglao Bohol. Kaya pag ingon nga mugawas ikalit lang mahigala og mi-action o violente o misumbag sa mga pulis. Hinungdan nga nagubot sila dito. Ila na ni gitabangag hangyo dayon ta nga gawas na lang ka. So wa man isukol man nun. So gidala kini mo lalaki sa Panglao Police Station. Apan nagpadayon gyapon ang iyang pagka-agresibo dito bisang naa na sa police station kuyawa. Straight to the point. Kasi namok siya sa mga customers dito sa kuanday ni. Gidas police station di pag-abot dito sa police station sige lang gyapon mga higalag hawd-haw dito. Straight to the point. Yawang kinaiha. So duha ka sakop sa Tourist Police Panglao ang nakaangkon gyud og mga angol sa kalawasan. Nakaangkon yung mga bukol o mga kwan patambal ang taon ng duha ka mga pulis. Nya bisan pa man ana wa pay plano ang kapulisan nga ilang pasakaan og kaso kining maong tao mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Sa may mga palintis dili ni taga Bohol inday taga dito nos Pikas na makasyon na nis Bohol. So ang mga parinti ini kinahanglan nga inyong tabangan o di gini isod ni og kwan isod ni dito sa kananiang ibalik og suod sa rehab kay aron nga maayo siya. That's number 1. Aron maayo siya. Number 2, di pod siya makaamong sa uban. Kaya lisod magkaayo mahigalang maamong ning ubang mga tao diha nga labi pa kaon lang kada ni store nga tingala na kagkagubot na mahigalang pa sumbago nagkakalit nga nagkaon na kag espagite. Ato na agi katawa mahigala. So subo ba pamalandongon so atong giawag to mga parente o gisay live-in partner o labi na immediate family no. Og ang gobyerno baka na lang hinuon no. Og wala ang immediate family ang government gyud may mo hipos aron nga dili makaamong sa ubang tao. So mo na pinaka-importante. So posible may kwarta gini day kay may check-in man day hotel dito sa Panglao. So kwartahan ning bata naka-check-in to sa hotel, ang problema gibiyaan sa ilang live-in partner basig di po ta makabasol sa live-in partner nganong nibiya kay basin og duwa na gyud ikasnabot sad. Basin og nag-antos pod siya sa ilang pagkuyog dito ni store. Labi pa og lahi na gyud pod mga higala og matawag nato og dagan ang utok. Straight to the point. Mo na hinungdan mahigala nga kini ni ang ni uli na putog kalit og kwan. Nani uli kalit din samot og ka sintunaw ning usa mga kagalaan nga gibiyaan. Straight to the point. Gibiyaan na wa na makakaog tarong siguro ni kay kinahanglan pa ni atiman plus ang iyang mga maintenance medicine dawa mo na problema ron. Okay.